Dalam.
Dalawa. Ako, Jason. Ako. Bawal gamat, double mo ito. No, kita mo lang ito. Bariyan nito,
Perfect lang yan.
Kamag-anak lang pwedeng sumili. Ben, bawas tayo. Hindi ka lang, hindi. Dati lang ah. Dati lang ah. Ibantay mo. Dati lang ah. Dati ah, boss. Dagdag piso ka, dagdag abot ka ah. 3,000 ah. Bert. Boss. Ano lang inuman dyan? Chat mo.
Cuatro de punto, ah, ok. Cuatro, mira. Ah,
3. Makita, lima kayo. Sige, sige. Dati namin lang. Tres ka. Tawag kami dun sa 6-3, 6-3. tuloy tayo. Sige, sakto. Tatawag kami dyan. Dati lang din namin. Dati na namin. Oh, sige lang. Ha? Siyete ito. Guys, kalabot pa yan. Eh? Dito ba? Ayos ba? Ang benta ni mo. Hindi malang may ang talo yan. Isip mo. Bakit na? Single yun, maray. Crucial ka lang. Good. Kasi spato. Mag-distancing.
Wala ka mo. Ang benta. Kauluan. Kita imag. Wala akong kapon. Isa ka. Ay, may isa ko ikaw gawin eh. Kapon gawin. Ay, mamiso kayo, mamiso kila. Ang bila akong kapon eh. Sige, sige. Sige, sige. Mamiso kila. Asus nila. Jay pa yung ice skate. Anong gipautan? Jay pa yung tumari. Kung pahilan mo mabuti. Kung pahilan mo. Tignan nyo na rin sa ace. Sige, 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 sige. May slather naman tayo. Duka, duka, duka pa. Haliwa lang payo. Kayo, sa kondisyon. So, dyan. Butay, sige. Nilipat ka na, kakaiba spotter. May pila? Ha? Ito yung pila. Pero no, inyak tinira eh. Payo latan. Paano decision yung satan? Yan. Butoy, isisino mo na. Para ano, hindi na tumagal yung At na, wala payo nyo, titirain lang kung gumalo yung sa ace. Yun na. Yun na yung desisyon. Sige na. Hindi ba lang sa ace, budget yan ha? Sige na. Para hindi na tumagal yung ano. Hindi sige pare, basta tiram na bala. Padikit na eh, dikit. Ano, mas Hindi siya digit ko muna yun.
Hindi ka issue na. Di ba? Tira mo lang. Good! Tanong, di ba ako kasi receive? Pagod pa rin yung Hindi ka nakasali. May taganan. Matanda ko na.
Walang gagalaw ha. Walang titira sa kababe. Amay dos, ang monitor ha.
Prepare eh. Quiet lang ha, quiet. Sa prepare. Nako ko masyado. Ito na. Sobrang sinari. Iba pa. Pagpaulan mo tapos na. Maingot. Pero basic talaga yun. Huwag lang malapit. Ha? Meron talaga. Dati adosa ka. Ato pa eh. Ay, sana kasi ganyan. Dati ka pare ha.
Manok, juga itu sipin. Mulai. Wis selamat yun. Malawag. Pulis ang nasusumpol dyan eh. Paul. Paul din namin.
6K nata. Bert. Uy. Utyo tao. Hello, pare. Hello, papa. Saan to? 6K na tapos mo. Class? Di malay. Ah. Tapi ganun eh. Ah. Ha? Sige. Ay, manigin. Wala ito yung batog loob. Mga pigaran player. Wala ba? Lamang kayo. No. Ay, magamit iloy. Magamit iloy. Yun. Tawag ang may iloy. Kambrang iloy sika. Katay. Katay. Si iloy. Tawag ang okay lah. Taksi. Tapi kan cara air nanti itu. Itu per 25. Posko maklasi. Posko. Basta tawag mo lang natin. Sige. 24. Sige natin. Nakalitan. Ay, ni lamat ni. Ay, sige. Okay. O, kapila kami. Ay, sige. Okay. Okay, sige.
Kain. Ini masih Lima ka? Lima. Yan, hindi na tatri.
Labas, Eric! Kung nagtirahin mo na pare. Okay lang, wait. Sige lang. Pating silit. Karmabyado sa ibang kapis. Pauluan. Sasabat yun, bak mo yun. Looking for the receiver.
Ha?